nagbangutan. Si Jesucristo namatay sa Kalbaryo, kilubong dito sa lubnganan, sa bato gisirhan, mga paglaom daw itong apan sa pagkabanag-banag, mga bituon sa kasanag, misidlak-sidlak sa iyang kahayag, duyog sa manluluwas. Niligid ang bato, buhi si Jesucristo, nabanhaw siya. Niligid ang bato, ang atong pagtuo, buhi siya. Pagsilang sa adlaw, ug sila milantaw sa pultahan, dito sa lubnganan, sila nakulbaan sa hilabihan. Si Jesucristo ang atong Ginoo, nabanhana dito. Mga manulunda, mingon kanila, siya wala na, nabanhaw siya. Ug ang gahom sa kamatayon, kini wala gyud makapugong, kay si Jesus